So we are back again guys. Today magkuan ko. Mag-ay ko sa kong motor, mag-ilas na ko og bombilya. There. So ang first gibuhat is magtangtang sa og kating mga screws. Kana. Then screws out there. There. Before we will start, hold up sabi, hold up. Before we will start. Ano ba? Hold up. So tangtangan sa nato ang hood karon kani para mailis na nato ang bombilya kani duha ka buok. Ato i-pull out there. No. Then kani tangtangan na to ang kining wire. Imo ni i-press diri para matangtang na to ang suga. Okay. Alright. So that's it. We will release the bombilya here. The two bulbs. So kani guys mo ni ang atong kuan. Atong headlight. Mani ang bombilya atong hilisdan. There. Here. There. Ato zoom gamay. There. Na. So kaning duha. We will change the bulbs 2 pieces. So pull this cover. No, it's dirty. So after 7 years na ilista na birog suga. Ako na ilista na kini padung na medyo sunog. So apag tangtang ani guys kani is imo siyang i-push. This one imo na siya i-push, then i-twist. Then push, nya twist para matangtang nimo siya ang socket. Then pull out, take out the bulbs. There are the bulbs. It's good po man pero ako lang ilistan kay murag hinay-hinay na. Kani. Then we will replace the new 2 bulbs. Man. Kaning yung murag latch kani siya. Kani is dapat imo siyang isakay sa kaning latch na dire na i-latch dire. Imo ra siya ihaom ba. Imo siyang ihaom. I-fit. So kanya. Then balik na yun. Ara. Push. Then twist. Mo na ba to? Balik na pod. Okay. Am I supposed to live without you? Then done. Let's go. Nah. The same as this one. Done, but before that ako sa i-check pod ang kaning mga position lights kay marag ni kuan siya nagtandugunon ba. So ako tanan i-check na ko kasakto ba pagkabutang kung wala ba ni luag. Right? Actually say pa kong gibira. Tara di ay. Iman na siyang birahon. Wait. Resume na kani nga position lights kani siya. Hindi siya birahon. Ay, sorry. Na kani mo na akong position light ni luag naman siya. Niluag na siya kaya tungkol sa vibration ba. Gitarong ra na ako ang kaniyang leg. Na me this way. Then the other one ano siya? Dili sana ako ibalik diretso kay ako patestingan kung wala ba nabali ang iyang terminal kay kung itawad na ko siya diretso then wala pa na ko siya testingan basin dili siya masiga kay nabali ang terminal.
So, testingan sana ko siya kung sakto ba. So, we will taod na. We will taod na the suga. Right? So, we will get the keys first. Key! Almost. So, we will test na the suga. Na siya ni Siga. Yan, okay na. Of the other one. Okay. So there, nisiga na siya. Na. Tapos. Nisiga na siya. Success. Ako na ibalik. Back to all the songs. So now, testingan na po na to ang headlight. Okay, para before na ko siya ipang screw, testingan na to kung wala ba nag loose contact para matestingan siya kung nisigo pa. Okay? So, let's on the... Alright. Yeah! It's done. Off. Okay, yay! So, girl guys, ato na siya ibalik. Para malak. Ako ba mabalik? Sa atay tawad ang screws guys kani. Walang iba. Uy ayo uy. Ayo ba? Bungos dito. Brum brum. So that's it guys, manatong pagtaod sa kuan sa kani mga headlight sa bombilya sa atong headlight. So thank you for watching. I hope you guys learned something new again today. Ha? Gabriel! Goodbye! Bye-bye. And thanks for watching! Okay, say thank you, goodbye! See you next on my video. Peace!